Hello, amigo. Hello, Latagaw. Hello, Latagaw. Sige. 1, 2, 3, go! Hello, Latagaw. Mora na. Hello, Latagaw. Okay. Hello, what's up mga amigos? So karon for today's vlog is misuroy ko dito sa Bohol Village, Cebu. So ako misuroy ako magigagaw dito. So at this time medyo nakainom sa gamay. So pasensyahin na guys. So ako lang nang edit lang sa dang akong sounds akong kuan tingog. So para di sadlain guys. So akong gisorry ako magigagaw dito nga makaliwat sa nako. So kita-kits guys and enjoy watching. Hello Latagaw. Hello, Latagaw. Oh, thank you. Hello Latagaw. Hello Latagaw. Hello Latagaw. Hello Latagaw. Hello Latagaw. Thank you. Hello, Latagaw. Bo, thank you. Hello. Hello, Latagaw. Okay. Hello, Latagaw. Hello, Latagaw. Hello, Latagaw. Wow. Hello, Latagaw. Wow. Sa basing matulag ko na?
searching for something new. But all I can see is only you. I'm trying to hold it back. What's up mga amigos? So karon guys, pasensya na mo katong umapil sa video. Labi na nga si Dondon Istosi, shout out to you. Pasensya na doon kay na-delete ang video niya, nag-error ako ang editor karon. So daghan ko gipandelete. So shout out to you Dondon Istosi. Si mo anak kasi Drake Istosi, sa asawa nimo si Rosly, ni Ate Maribek, ni Cording, what's up ma-appeal video, si Mary Jane, si Sabino, si Uwe, si Melvin, Hill, si Efren, nga itong nagpautang na mo sa beer, o sa kaha, o gayang asawa, nga Aupi family, o si sila Atan, silang Puskano, o si Atilite, si Kuansad, ako si Apil, si Ate Mia, og si Nihob, og si Ate Bilin, og si Ruel Pulon, og si kinsa ba to, si John Ray, yung asawa nga si Rosel. Shout out to you guys, and shout out sa mga bata nga mapil na ako video. Ako na delete og mga video, so shout out pod ni Kuanday, ni Hubert ba to? Itong mga nagkuhan. So, si Willie, shout out. So, shout out ni Giselle Sad, dahil sa Dulho. Si Pedro Sad, shout out Sad. Na-upload sa ito sa video sa pagkuhan ako, na-delete na gihapon. So, ni Tutong, shout out. Ni Maman. So, shout out kaninyo tanan taga Bohol Village guys. O salamat kay safe akong paglakaw diha. So, salamat kaninyo o salamat sa pagtan-aw. O wala pa mo ka-subscribe sa akong channel, don't forget to subscribe. Babu!